Selectors. Mauni ang mga common or kasagaran ginagamit sa pag buhat natog selectors. So una is element name. Element name meaning katong mga, for example sa past nato nga HTML tutorials katong H1, H2, paragraph, katong mga list, so pwede na siya. Ang sunod is kaning ID. So kaning ID kato ni siyang property nga iset nato sa element para ma-identify nato siya or ma-target nato siya. So specific lang ni siya sa usa ka element. Kaning class mura po ni siya ID, pero pwede nimo siya magamit sa nagkalain-lain nga elements o kaning combinations, meaning combination sa element plus ID plus class, so on and so forth. So karon dito ta sa demo. So naa na ko'y naka-ready diri daan nga file, no, kaning selectors.html. So ang una nga selector is kaning element names. Element names. So sa element names, ang ato lang buhaton is i-type lang nato ang pangalan sa element. So sa atong example is H1 meaning header 1. So kung header 1 lang ang atong gustong i-target, i-type lang nato ang H1. So sa example, atong i-refresh. So atong declaration dito is i-set nato siya sa blue. So kung makita ninyo, no, blue ang header 1. Karon pwede po siya sa laylay, no. So H2 po ta dito ta sa H2. Pwede po nato siya i-set into color red, header 2. So i-refresh na to. So ang kanang header 2 or H2 nag-red po siya. Karon ang kaning selectors, no, pwede nato ni siya ma-apply sa multiple nga elements. So for example, kung gusto nato nga blue pud ang color sa kadtong H2, isumpay lang nato siya diri sa H1. So comma H2. So meaning kani nga mga elements i-apply nato ni nga declaration nga color is blue. So ang kaning H2 pud nag-blue pud na siya. So mo na siya, no. Ang sunod is kaning ID. So unsa na siyang ID? So diri ta sa baba, ato ni siyang i-uncomment. So kung mapansin niyo, no, naa na ko gibutang diri nga ID. I-type lang niyo ning ID equals unya ang pangalan sa ID. Pasabot ana nga mao ni siya ang pwede na to magamit as target sa pagset sa atong style. So kaning ID kaisa lang ni siya pwede magamit kada element. Dili na siya pwede magbutang po kag first paragraph diri sa sunod nga paragraph. So unique gyud na siya kada element. So para ma-target nato na siya, dito ta sa style, ato lang siyang iset diri, no. So para ma-target nato siya, hashtag tapos isumpay nato ang pangalan sa katong ID or ang ID. So sa ato ang example, first paragraph ug second paragraph iset nato ang iyang color into green. So karon ato siyang i-refresh. So kung makita ninyo, no, nga ang first ug second paragraph ang color niya is green. So targeted na siya pinaagi sa katong ID. Karon ang sunod is katong class. So para ma-set ang class diri sa baba, no, para ma-set ang class atong gi-type ang class equals ang pangalan sa class. So kaning class pwede ni siya magamit sa multiple elements. So sa atong example, sa sunod niya nga mga paragraphs nagamit nato siya. Okay? Ato lang sa ni siyang i-comment ng uban. Okay, so kaning paragraph diri sa line 36 ug 37 gigamitan nato og red paragraph nga class. So karon para ma-apply nato siya diri sa atong style, i-type nato ang dot. So tanan class magsugod na siyang dot, sumpayan og pangalan sa class. So sa atong example, i-set nato siya sa color nga red. Okay? So atong i-check sa browser. So kung napansin niyo, no, nga nag-red na ang kaning duha ka paragraphs. So ingana siya pag-apply sa class.
Karon dito ta sa combination, kaning combination medyo complicated ni siya nga selector since naamang guni siya yung mga specific rules. Pero for the sake of example lang, na ako'y gi-prepare diri sa bottom na ay paragraph diri, no. Kung mapansin ninyo, giset na ko ang iyahang class ug ang iyahang ID. So karon pwede na nako na siya magamit para matarget ning paragraph. So diri sa style, ang combination niya is ang class. So dot pangalan sa class which is red paragraph, tapos sumpay lang siya ang kadtong pangalan sa ID. Hashtag big letter, kay mama na pangalan diri big letter. And then kung mapansin niyo sa sulod aning paragraph, nako gibutang nga span nga naapoy nakabutang nga ID niya is brown fox. Giset nako siya. So para matarget nako ning kaning span diri sa sulod sa paragraph, gisumpay nako siya, no, space brown fox. So giset nako ang weight into bold unya ang color into brown. So tan-awon nato sa example, no. I-refresh na to ang browser. So kung makita ninyo, red siya, tapos ang kaning brown fox nakaset ang color ani niya into brown. Medyo dili klaro, no. Pero believe me, brown na siya. Okay? So mao na siya ang mga paagi para maka set ta sa atong mga selectors ug matarget nato ang katong mga elements nga gusto nato kuhaan og styles. So element name, ID, class, ug different combination sa katong element, ID ug class. So ingana ang selectors.